you have mentioned about... Nagtuo ang Department of Tourism, Region 11 nga makatabang sa pagpalambo sa turismo sa Pilipinas ang nahimong desisyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga nagpagawa sa Executive Order No. 3 nga voluntary o optional na lang ang pagsutok face mask sa mga outdoor area o sa mga pampublikong lugar alang sa mga fully vaccinated individuals. Tungod nini, mas daghang lokal nga turista ang maagni nga manuroy sa lain-laing lugar sa nasud ingon man ang mga langyaw nga turista. Matud ni DOT-11 Regional Director Tanya Rabatan nga gitun-an pag-ayo sa gobyerno nga himuong optional na lang ug dili na mandatory ang pagsutok face mask sa mga pampublikong lugar. Una nakadesisyon nga ipatuman kini pinaagi sa executive order. The optional wearing of mask effective na. I believe naman na yung recommendation of the IATF was done with a careful study naman on that, no. And in the same manner, we are also in one with them when they say na siguro for those who have not completed with their vaccines or booster shots, and also those who have yung mga comorbidities, we also highly recommend the wearing of mask. Giuyunan sab sa DOT-11 ang lakang sa gobyerno nga himuong rekisitos gihapon ang pagsutog face mask alang sa mga senior citizens, immunocompromised individuals ug mga dili pa fully vaccinated ingon man ang kanunayng pag-obserba sa physical distancing sa tanang higayon. Let's all be careful pa rin talaga because this doesn't mean na wala ng COVID. So we still encourage everyone to be careful lang din talaga. Nang hinaot ang DOT-11 nga sa hinay-hinay nga pagluag sa mga restrictions batok COVID-19, mapalambo niini ug balik ang sektor sa turismo ug ang ekonomiya sa nasud, hilabi na sa Davao Region nga naapektuhan tungod sa pandemya. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region, stay safe.